Karon, mas maayo pa ba kitang mga Hudiyo kaysa mga dili Hudiyo? Dili. Sumala sa giingon ko na, ang tanan, Hudiyo o dili Hudiyo, na ilalom sa gahom sa sala, kay ang kasulatan nag-ingon. Wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios, og nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Ang tutunlan nila sama sa binuksang lubnganan. Gigamit nila ang ilang dila sa pagpanglimbong, og nanggula sa ilang mga ngabil ang kamandag sa bitin. Puno sa pait nga mga tunglo ang ilang mga bakbak. Ipakasayon nila ang pagpatay. Dihay kalaglagan o kasakitan sa ilang giagian. Wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdait, ug wala sila magbatun og kahadlok sa Dios. Karon nasayod kita nga ang tanan sugo sa balaod alang lamang niadtong nailalom sa balaod, aron wala kitay ikabalibad ug aron mailalom ang tibuok kalibutan sa paghukom sa Dios. Kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasalang.